Nindot kayo ang assurance ni Kristo kung ato lang gining tuhuan, sulbad tanang problema. Ingon siya, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud gutumon, ang motuo kanako dili na gayud uhawon." Nakasuway na mo kinabuhi nga wa na gyud mo gutuma, nga wa na gyud mo giuhaw? Kasuway mo? Uy, lingi ako na imong tupad ina, nakasuway na ka kanang wa jud ka gutuma, nya wa na sad ka uhawa? Wa no? Sa ato pa wa pa mo motuos Ginoo. Usa ra gyud ang sitwasyon sa kalibutan nga di na ta gutomon og di na ta uhawon, kanang maghigda na kaslungon. Oh, tanawa ng minatay, nangayo pa dayon na og pagkaon. Usahay atong butang-butangag pagkaon kay kuwang sa tas pagtuo, no? Butang-butangag pagkaon sa kilid o kanang tubig kay muinom kuno na ang namatay. Wa na oy, di na na mo inom. Din agid na gutomon, din asad na uhawon. Muna usa na ka tamparos sa Katoliko nga magbutang-butang og pagkaon sa kilid sa namatay. Usahay pa butangan pag beer na kung anong beer man gibutang, isa hilig man na siya beer pader, basig mo inom na siya. Oh. Nasa usahan usahay butangan og kana mga sigarilyo kay mo sigarilyo sa kuno ana. Di na na oy, ang namatay dili na gid na uhawon, dili na na gutomon. Pasabot di ay ang gusto di ni Kristo nga motuo ta nga ang kamatayon mao gyoy atong final nga pangandaman. Ayaw pangandam para mabuhi ka dinhis kalibutan, pangandam alang sa maong kamatayon. Ano bang maningkamot tag maayo kada adlaw para mamatay ta? Ano? Musimba ko kay para nis akong kamatayon. Ano? Mo trabaho ko karon, magtinarong ko sa akong trabaho, magkugi ko, di ko magtinapulan kay para nis akong kamatayon. Higugmaon ko ning akong bana, higugmaon ko ning akong asawa kada adlaw kay pangandam nis akong kamatayon. Di ba? Nindot no? Di ko mga saba sa akong mga anak, di ko magyawyaw, di ko magsigi og panugo nila, ako ni silang alagaran, ako ni silang antuson, pangandam ni sa akong kamatayon. Ana, ako san, maingon sa ko, mumisa ko kada adlaw, mamaligya kog slat para ni sa akong kamatayon. Nya kamo sad, maingon sad mo, musimba ko, maminaw kong father, siyang humili, niya mopalit sa kog slat kada simana para ni sa akong kamatayon. O, di ba? Indota ka, ana. Di kay magtigom kog kwarta, tigom di kog kwarta, maningkamot jud ko, ninduton ko ni akong balay, ninduton ko ni akong sakyanan, aron di ko masakit, aron dili ko mamatay. Oy, binuang ka na. Mao na si Esteban diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan nga namatay gid siya. Pagkamatay na niya, gilubong ang iyang lawas. Pero ang mga tinun-an kauban niya, bisag gipangluto sila ni Saulo or ni Pablo atong panahon na gipangpriso, sige lang yapog sangyaw, siging sangyaw. Ngano man, mao may sugo sa Ginoo nila ni Hesus nga isangyaw ang maayong balita. Wa sila magkurog-kurog sa kahadlok, nanagan lang sila pero siging sangyaw. Yaon sa may nahitabo pag sangyaw nila, bisag gilutos, sige gyapog sangyaw, perting daghan ng mga milagro ilang nabuhat, mga yawa ng layas. Kani man mga yawa nga igsuon sa ako nang isigag balik-balik dinhi. Iya tang ilaron nga mulikay gid anang kamatayon. Mao ginay number 1 nga pangilad si yawa nga kun di ta kabantay, pirmi gitang makuha si yawa. Kana bang moingon ang yawa? Ayaw gyud pakamatay. Sige, lingay mong tupad. Inawa pa ka mailad siyawa. Nawa ka mailad. Kana bang ang atong paningkamot ba nga di kita mamatay? Mao man na ang pangilad siyawa god. Mao bitan ang hadlokon ta nga mamatay or masakit, inig kahadlok na nato ana, moadto dayon tas mga tuo-tuo, adto din tas mga anting-anting. Ana, hasta ang mga butang sa simbahan himuon ang tuo-tuo. Kay kanang mga butang sakramental sa simbahan, tanang sakramentals imo na nang gamiton kay hadlok kang masakit, hadlok kang mamatay, kana nahimo na ng anting-anting. Oh. Pero kung imong gamiton ang atong mga sakramentals aron paglig-on sa imong pagtuo nga bisan pag mamatay ka mabanhaw ra gyud ka, gitiman-an niining mga sakramental sa simbahan, mga images, crucifix, unsa pa na diha, holy water ug uban pa, nga magtug-an nimo nga ang tinuod yung epekto niini mao ang pagkabanhaw nya, di na ka mahadlok mamatay, diha dapita mahimong epektibo ang mga sakramentals. Hasta ng sakrament. O bisan ka ng sakrament gamiton man na siyawa pagpakasal. Ngano man kay purti na gid nimong lisura karon tungod na kay wa kay kasal. Nya kanang gikasal nga nagkalisod, unsa naman sana? Oh. Muna dunay mo anhin ako dinhi, pader magpakasal mi. Ngano man daghan kay may problema, pader. Nya mao man day problema kay wa man day mi kasal, mo nang niabot ning mga problemahan ako. Di na mao ha. Di na maong pagkasultiha. Ang pagpakasal mao ang paglikay sa sala. Pero kanang imong mga kasakit o mga problema karon di na tungod lang kay wa kay kasal, kung dili tungod na kay giatake ka siyawa, hadlokon ka nya, dawatan ang tanan, bahala nagmamatay ka, basta wa lang kay sala. Ayaw kalagot, ayaw kahadlok, ayaw pagsigi og self pity. Ana, haron ihumagkasal nimo karon, musamot ning imong problema. Oh, okay, masuko tong yawa ngano nagpakasal ka. Di atakiho na sa kanyang maayo. Inig atake na niya, unsa may mahitabo? Basig moingon ka, wa man gyapoy epekto. Bisag nakasal na ko, wa man gyapon mausab. Awa, nakuha na kasiyawa. Hoy. Ingos pader, palitag slat, okay kuno. Masulbad atong problema ni samot man noon, agihimon sa nimong anting-anting ning pagpalit og slat. Di ba? Unsa may epekto og mopalit kag slat? Akong giingon, makasinati kag langit. Basta tininood. Unsa man ang langit, wala ka nang hahanapin pa. Ana, kana bang okay ra nimo way kaon, okay ra nimo masakit, okay ra sad nimog naay pagkaon, okay ra sad nimo og good health. Wala ka nang hahanapin pa. Mao nang di na ka gutomon, di na ka uhawon. Pasabot, relax na kaayo ka. Nabitay daghan kayo nagpatambag nako nya kasagaran yung reklamo bahin sa batasan sa ilang bana, batasan sa asawa, batasan sa mga anak. Nya gusto nilang usbon. Gustong usbon, pader, tabangi in taong kog ampo nga mausab ning akong bana. Nako nya di mausab, nya nitabang na kog ampo, imo kong pasanginlan nga dili epektibo akong ampo. Di ba? Nako ang may nimong buhato no, dawata ang kamatuoran nga mao na gid nay imong bana. Nya paningkamot pagpuyo nga mahigugmaon og mapaubsanon, tipon anang imong bana nga mao na nay iyang batasan hangtod gyud mamatay ka. Kana mo'y sakto gyud nimong buhaton. Ay na pagsigpangita diyang laing bana, katong bana nga dili mag-wild, katong bana nga dili magsigig inom, katong bana nga dili magsigig suyop. Ayaw na pangita na. Asam ka kakita ana? Wa magkakita katong dalaga pa ka, arang-arang pa kag naong, karon na noong lusyang na kay ka, ngita na noong kag kanang arang-arang. Mao na na, kana na, mao na na imong bana. Nya, pagpakamatay, tipon anang banaha, mao bitaw inig kasal, ako gini balik-balik ko na, basig malimot mo ani, unsa man gigisaad pagkasal, sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maing panglawas. Naa naman diha tanan. Di ba? Nganong mangita pa man ka nga kon ang imong bana dili na na mo intrigar og kwarta kay gisuyop na or gisugal na, unsa man na? Kapitos, mobati kag kapitos. Ngano man wa na may kwarta? Nya apil man na sa imong pagsaad, mongita pa di kag lain. Adto jud kas kahamugaway nga kapitos man. Unyag manamparos ng imong asawa, imong bana or imong asawa, kulataho na ka. Unsa man na? Kasakit. Nya apil man na sa imong iyong kasakit. Og di na manamparos, aw di kalipay. O, di ba? Nya kay di naman mouli imong bana, tuan naman sa silingan gapuyo. Unsa man na siya? Sakit. Nasakit. Nasakit og sa tawag anang sakita, anang di nakadumdum og balay ba? Anang di na di sa kahibaw ba sa iyang iyang pa insum, sa tawag ana? Insum. Di mo na insomnia. Ano ta? Amnesia. Oh, kanang na amnesia ba, kanang mura bitag naparok ang oo niya, di na siya kahinomdom og kinsa siya. Abi niya katoy ang asawa dito silingan, nasakit na siya og amnesia. Oh, imo lang sa na siyang dawaton ang imong bana masakito na. Ana, hangtod jud ka mamatay og mao na siya ang tudlo ni Kristo. Mao na ang mga apostoles nangamatay gito silang tanan, pero way sala sa ilang pagkamatay kay gidawat manila ang kasakit og kamatayon. Wa na sila gutuma, wa na sila uhawa, pisabot naa na sila sa perfect satisfaction. Kay ang Ginoo nagtudlo man nato nga maghigugmaay gyud hasta pang kaaway atong higugmaon. Muna nga relax ra ko nga hinay kaing halin sa atong slots. Ngano man sa daghan og sa jutay halin, praise be the Lord. Di ba? Atong SBF dag niabot nag 18,996 ka slots atong halin, naapay 41,004 slots nga available. Ya ang atong DCHS refund na lang ni siya, aton lang ni tiwasog baligya, niabot nag 21,463 atong halin, unya 8,537 na lang ang nahibilin. O, di ba? Gamay na lang kayo. Sunod simana hurot na tingali ni tag 200 naman sad ni. Nya naa sad ni siya ay 22 slot challenge, moabot pod ni siya mga 4,400 per challenge. Na nasa tay 350 nga 22 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Mag-uol day tag di dayon ni mahurot. Ay dili oy. Padayon tang magdaig sa Ginoo. Nya padayon sa taog baligya aning atong slots. Kining tanan natong gibuhat dinhi mga igsoon, sama atong atong gibuhat pag pista, blessing, nagmalipayon kay ta tungod kay nasinati nato ang makatagbaw nga gahom sa Ginoo. Nagatubang taron o krisis sa kalibutan, ni ay gubat, ni ay krisis sa ekonomiya, ni apagyoy krisis sa atong ecological set-up, labi na ta din sa Pilipinas kaning atong kainit karon nga nanga-cancel na mga klase, nanga-shorte na ang mga trabaho tungod sa grabing kainit, nangamatay na ang mga tanom. Kining tanan pangatake ni siyawa. Diri sa atong ebanghelyo Ang mga aw sa unang pagbasa, ang mga apostoles nakapapahawa og yawa. Unsa may hinungdan aning nisod ang gahom sa yawa? Tungod kay kitang mga tao, kadaghanan nato nag-apas na sa kinabuhi nga lumalabay. Kini bang lawas nun nga kinabuhi, wan ata mag-apas sa langit nong kinabuhi, ang pagkaway sala. Mo nang subo palandungon atong mga batanon, siging commit anang premarital sex, bisan ang nanag-alagad og simbahan, siging buhat anang premarital sex. Sala nga dagko. Unya ang uban, tungod kay dagko kay sa naratol na naghikog nga dinhi sa atong parokya, nanay mga batanon nga nanaghikog, ug dili lang dinhi, daghan. Ngano man? Tungod lagi anang sala. Nang naningkamot ta ba, lawas nun ra gyud. Nagilingi imong tupad na di pa ka maghikog na kano niya. May isa ay dili oy, relax ra kay ko. Ina, congratulations, kay ang imo di ang gipaningkamutan mao di ay ang kalagnon nga kaluwasan, dili di ay lawas nun. Kay lawas nun lang, sangko gyud kas way ayo. Una may pa mamalit na lang mo slot, ay na lang mo sigig panindot ana inyong balay, ay na mo pagsig pangandoy mo tigom anang kwarta, ipalit na lang nag slots, mutukod tag mga structures dinhi og mag-build tag mga communities of the faithful, malipay ta. Do na pay mahitabo nga milagro, papahawaon sa yawa, nabali, papahawaon sa Ginoo ang mga yawa. Ana, no? Pinaagi sa atong paghigugmaay, pinaagi sa atong makanunayong pagtinabangay.